Hello guys, good morning. So for today's video, ako naman ang tripan ni labdad nyo. Are, ginabidyohan niya ko ya habang kapang laba, pero kay labtanon. Are, giduhulan niya ko, tang niya sa basket, ay hindi gidiretso sa akong gidawat ko, gibutang gibasa. Tapos nagdalaga ng ido. Ano apilon mong ido kalaba? 3 points. Tapos ari pa basketball, do damo na yaw. Ang sabot, gamay lang laban, gigawas pati mga protina. Ari ko gakuso, blow up ng brief. Ngati. May brush day yung gibutang sa motor. Tapos may silupin nga may sabon. Damo-damo ba? Damo-tsagan mo kung magira gid sa kalaba. Tapos ari na naabot na siya sa balay, gibit-bit niya. Balaan ko na ni kung ano matabo sini. Siyempre na human naman ni video. Ari gibit-bit niya yung sako, mga silupin. Sino na video sa imo ma? Tapos ari ng manok. May manok lagi, may kalabasa. Ano to? Tapos ara ko gapili ko sa music sina. Ari na ang wings, may sabon, gibutang giula ante. Tapos naawas, timpa na ya, bad word, sorry. Tapos ara ko gipasamukan ko siya. Ay ano na, gitabog kisamok siya. Tapos sambal ko, halinda ba? Samok ka daw. Tapos may ara naman, sige ka papansin sa kun. Sige ka pa cute. Butang-butang niya pagidra. Tapos ari ko gakuso, halinda ba? Hambal ko. Tapos sabi niya, hindi ka mahalin na. Ari ko ay papansin ka ari mo, dagan. Tapos ari pa, may ara pa sa mga chlorine ni, ano ni, hatagin naman sa akon, matyagan niya sa akon ni muchacho. Ay, abi mo sino kung isog sa ato na. Ari naman, tapos gapaduding naman siya guys. Idulan niya ko kastar bread kag sipro. Ang bakit hindi ko sina, never in my life is it. Tapos ari mo gipawashing ng itsura para magputi. Tapos ari ko gibidyohan niya gyapon ko nga gagawas akong boy on kalain tanan nga video ya. Tapos ara gi shoot ko lang gibasa buso sida goy. Ara na gi kuso-kuso. Tapos ato na gibulag ko na. Paspas no. Wala pa to kagi sa washing machine. Tapos siyempre tabunan tanong ta kaya ato nga project tag 50 pesos, $1,000,000,000 daan. Wow. Kusog-kusog ang hangin na nga nang laba pa ko sinuman. Ano ni bra? Ay ako mo sa kaitan ni. Tapos ari na ato nagrahulog na. Tapos ari ang manok gatan-aw siya sa kon papansin gid sige ka video hambal ko sini samok-samok kaya. Tapos ara nagipanita ng butan to. Tapos videohan niya ang mga hilamon. Ay ano ni tanglad. Nagkuha siya tanglad kay gamiton tudto may kamatis nga hilaw pero wala niya gikuha. Tapos ari gipadayaw niya pa iya malunggay nga puro man gulang. Giapil niya pa giapil niya pa ka gulay tapos ari kapayas. Oy may yelo nga down. Hambal ko namit ang kapayas. Hilaw. Yummy siya. So na ton sa asin. Tilaw. Gusto mo tilaw? Ariyo. Tilaw hilang. Tapos ari na. May malunggay na ko. Ano na. Kipuksi. Tapos gisukad ko natin panay. Pero teka paspas nga video ni ba daw garap na nandun sa sini. Daw si Glock 9 naman ta sini. Daw maperetla man ta kay surya sini sa mot. Tapos ari na gisukad ko ng manok. May tiil. May kapayas. May malunggay. May sabaw. Tapos ari ko sukad ko. Tapos gibidyo niya kung ano lang papansin kaya. Tapos nagkimbot ko pagwas. Tapos ara naman ang sudan gikuha ko ano to. Tapos paspas pa. Ari nagkaon na. Gibutan niya sa plato niya. Yots, hindi na ako ginawa ya. Paspas na video. Kung naubos na yung pagkaon. Pati pagkaon. Gini paspas kayo. Tapos ibidyohan niya ko linti. Ako nga buyon no. Tamitam ang langit. Ang ako nga sinampay. Okay lang ka mudra. Say hi. Tapos ari na namunpon ako team siyempre ninja mode kay ang kojek ba ang ido ara pagid. Tapos ari kahoy gibaling ko kay dugay na nagisog ko ni daddy hihi. Tapos ari gipala ko ni kay ilubong ko naman siya drio. Hambal ko diri ka lang hindi ka magalin ilubong ta ka ari mo ay na ara pumbahida. Tapos na tapos ang isa na tumbahi butangan tas ang lupa para kuan ba lupa kayo ba sapakan pa mo hindi ka mahalin diri ya. Tumba-tumba karon itumba ko ta sa mot. Tapos ara na ang ido nagsamok-samok nagkuha ng ganyan ko napulot. Naglagan ang ido tapos puta ginahangak na ko. Manamunyag ko dayon kay para simpre para basa ang all. Tapos amo na siya na piswit ari na nahigda na ko kay hambal ko I'm so tired my day is so tired. Then tapos amo to naghag tapos ari na siya nagpakyut. Ano naman ginabalak niya sini? Tapos patay niya suga. Uy, ano ginakaptan mo? Hindi bye.